Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Versus Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo bus nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayong makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules, Pitsa 9 na. Buwan mahigala sa Abril tuiga 2025. Straight to the sa point. gihapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas na may skutanan karong adlaw mga higala. Way trabaho, way klase karong adlaw sa tibok nasod tungod sa holiday subay sa pagtimaan sa araw ng kagitingan. Straight to the point. Tungod kay usa kini ka regular holiday, doble ang sweldo nga madawat sa mga empleyado nga nanarbaho karong adlaw. Straight to the point. At ang pagtagad doon mga higala o kinini ang mong araw ng kagitingan. Subay sab sa mga panghitabo sa tong nasod karon, mga suking tigpaminaw. Straight to the At ang point. pagtagad sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin na kalidad sa hangin sa Sugbo ug Negros Oriental, nagpabilin nga naa sa safe level. Maayo in tao, no? Human sa pag-ulbo sa Canlaon Volcano, kagahapon nga nibuga kini og baga nga abo. Straight to the point. Og maayo in taon mahigala nga napata sa safe level, no? Hinaut unta mahigala nga di lang tahan tatagaan og mga pagsulay nga mobalik tag mas na pud in taon kasamang Nestor Kapaita taon. Apan sa mga dapit nga nakasinati og ashfall tungod kay duol kini sa nibuto nga bulkan, gitambagan nga magmas gyud ang mga residente labi na kadtong dunay respiratory illness o kaha dili mo gawas-gawas ilang balay aron dili makasimhot, dili makasingo, dili makahanggap sa abog nga delikado sa ilang panglawas. Straight to the Kaya point. sa nagpagtagad no buntaga sa manuban sab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin ang DSWD kon Department of Social Welfare and Development 7 ni pasaka gyud og kasong kriminal batok sa foundation nga iya ni Pam Bariccuatro. Straight to the point. Tungod ni sa giingong illegal solicitation o pagdawat og donasyon nga way permit gikan sa gobyerno. Straight to the point. Kaya nagpagtagad ng buntaga sa mga higala na intriga mahinoon ta ining kang Pam Bariccuatro. Kay prangka-prangkang pagkaistorya mahigala kung nakabantay mo nako diri. Wa naman lang ko maghisgot ining Pam Bariccuatro god mga sukin tigpaminaw. Kay kinini ang si Governor Gwendolyn Garcia tan-aw nako medyo lig-on magyud ni. Kay tanang mayor wa may namisik gyud siguro day. Tanang mayor, tanang congressman naamang gyud ni Governor Gwendolyn Garcia. Sitting governor siya mga higala onya with due respect do na pud siya mga nahimo sa probinsya. So mo na nga murag hugop gyud niya mga leaders. Patwa ta kasabot sa mga tao sad no. Labi na nining issue karon kang presidente Rodrigo Duterte nga do na magud mga higala roy mga panghitabo no nga diin kinini ang si Pam Bariccuatro mo'y gituboy ni presidente Rodrigo Duterte. Pero si Governor Gwendolyn Garcia iyang giklaro na nga wa pod siya padayon ang iyang respeto kuno no sa kanhi presidente Rodrigo Duterte. Pero ang ato gud ani kung ang mga leaders, ang mga mayors o mga congressmen naa nakasuportar kang Governor Gwen, di pa ta kasiguro sa mga tao nga maorbay baga, no? Straight to the point. So mo siguro posible nga wa ba lang kay kumpiyansa si Governor Gwendolyn Garcia ini nga hitabo karon or baka kinini ang iya lang gyud ning patulan mahigala wa say kumpiyansa or na-threaten siya ining kang Pamron Indeken. Duha gidaan no kay sa akong nadunggan sab kini si Pam Bariccuatro medyo nakasuri-suri sa probinsya og doon na mapoy mga daghang nakauyon matod pa ngadto kang Pam Bariccuatro. Na kana wa pa ko kakita ining Pam Bariccuatro sa personal, wa pa ko ka interview ni basig si pipila ka mga adlaw ron ato siguro ni interviewhon kay for na intriga may ko ni nga imbestigaran siya sa NBI, imbestigar gikiha sa DSWD unsa man ni si Pam Bariccuatro. Mura mahinoon tag intriga ni nga unsa man siya day, no? Atong
mayog ato maimbitar ni pohon, no? O kinini ang makontak ni. Doon na ba kay kontak ani Indeken? Posible si Paps doon na kontak ini, ha? Ato siguro ning i-set dire og musugot siya, pero atong interview, klaro lagi ni nga kining atong interview, mangutana gyud ko og kutob sa pangutana nga may labot ang lungsod. Straight to the point. Musugot bas paham na, ha? Ako sa imbitaron dali one-on-one interview, pero ubos kondisyon nga mutubag ka sa mga pangutana nga akong ipangutana nga may labot ang lungsod. Gikan sa imong background ngadto na sa imong mga planos probinsya. Og apil po na, expected yun na ang mga tanah ko ining imong foundation. Straight to the Kanya, point. human anang mong interview, ato pong kuhaag pamahayag si Governor Gwendolyn Garcia, ato po sa imbitaron, total, dool naman ng Kapitolyo diri sa ato sa ato si Bianan. Walking distance naman ato po siyang paarion. O gusto siya, no, nga motubag. Kay aron nga ma-fair ang atong presentation. Nana lang, ha? Straight to the So, point. pambalik 4, pipila ka mga adlaw siguro gikan karon, maayo siguro ako kang ma-interviews kahanginan. Labot ini ken intriga ko ining mong kalaking gikihan naman ka sa DSWD. O ni apod mga higala NBI gipatawag ka, pero no show man ka sa NBI kana mangutana po kung anong no show ka dito. Straight to the point. Permiro miingon man kuno sa pambalik 4 day nga okay siya. Mato sa NBI. Unsa may nakapat-change sa ehon-huna nga wa man sa mutunga. Straight to the point. Atanig pagtagad sab karon butaga sa manuban sa mahigala sa atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin katong duha ka mga pulis Mandawi nga nagpabadlong dili duphan sa Police Regional Office 7 o matangtang gyud sa serbisyo kung mamatud-an nya sad-an kini sa mga kaso nga ilang giatubang. Straight to the point. Samtang sa laing bahin dito sa dugang mga balita mga kahigalaan, kini nagpadayon nga hearing mga higala labot ining fake news, no? Dunay mga vloggers nga gipatawag mahigala labot ining padayon nga investigasyon sa House Tri-Committee hearing mga kahigalaan. Unya dunay vlogger nga mibutyag nga si Attorney Harry Roque. Mao man kunoy source adto mahigalang video ba to? Nga si BBM ni gamit og pulburon. Karon si Harry Roque nang himakak man ining maong akusasyon sa usa ka vlogger nga doon na kini kalabigitan sa pulburon video. Sa maong video manggod, nakita ang usa ka lalaki nga matod pa si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nagsuyop kini og pulburon. Straight to the point. Apan ang NBI ni klaro nga usa kini ka fake video matod pa. Straight to the point. So si Roque nang himakak ini mahigala taga-tanig pagtagad sab karon nga buntaga sa atong pabanuban dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang padayon sa natong isgutan kining promotion ni General Nicolas Torre, apil siya sa na-promote mga sukitig paminaw sa si General Jean Fajardo. Karon Brigadier General Jean Fajardo na. Si Torre mahigala gikan sa pagka-Brigadier General nahimo na karong Major General. Karon buntaga tagantanig pagtagad mahigala kay na-promote kini. Og dito snappy salot gyud ngadto mahigala sa Malacañang pinagi sa Commander-in-Chief nga mao si BBM. Straight to the point. Ang pangutana, angayan ba gyud kini ngiyang angayan bang ma-promote si Torre o dili? No? Of course, og ari ka mga higala sa habig sa nakauyo ni Torre, mingo gyud nga nindot kana, sakto kana nga na-promote si Torre. Straight to the point. Kato pong nasuko ni Torre, mangyamid pod sila sa promotion ni Torre. Straight to the point. Kining mga anak ni Torre pulos laki man dining tulo. Unsa ba kani mga anak no may usa nga murag nang yam idsat? Nakatuo ba kani nga na promote yang papa wa? Ato sa pagtagad do buntaga may kala sa uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini ug uban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM.